Ma! Ma! Oh, Gaya ko 50 pang load. ay gay 50 pang load. May pagtuon mo na mo. Daghan mi kwarta. Nagbawa ba mo nga trabaho sa imong papa? Libura. Ako, naaras bay. Paigo-igoon na nagkita sa inyong amahan. At sa junon na ninyo nagpangadyo ng 50 pesos. Kay ilod ra. Medyo may palit na ito nagginamos. Aron makasudan ta. Kaysa ilod-lod ra ninyo. Medyo gani kay makakaon pa mo. Samantalang kami sa una. Sos, ultay mo 5 pesos. Di mi halos tagaan sa mong ginikanan. Mangiskoy lami. Magbaon ra mig kanon. Way sudan. Butang rag tuyog uwil. Para laman malasahan na mo aga mong pagkaon. Ujag ka mo karon 50 pesos sa junon ra pangadyo. Para lamang sa cellphone. Ilod-lod. So may itong buhaton dani. Di gani mo makabuhat sa mga buluhaton dinis bay. Ako gihapon tanan. Ultimo pagpamilo og injo mga kaugalingong mga sinina. Ako gihapon. Ang mga hugason ug mga dabhunon di gani ninyo mahimo inyo kaugalingong pagpanglaba kay ako gihapon. Ing ana mo na kamahal tapos kamo di mo maghuna-huna og unsay sakripisyo sa inyong ginikanan. Naunsa naman intawon mong mga anak kamo nga kadali ra man ninyo mga og 50. Be, nakatuod ba ka sa ong pitaka be? Pagkuha ra kan dito 50.